Okay. O, mayong adlaw. Kanatong tanan mga igsoon ako na sa Ginoo tanan. Tanan tao kihimo na sa Ginoo, pinangga sa Ginoo ang tanan tao. Welcome na sad kamo ni atong bagong vlog, ang Jesus Dual Nature vlog. O kini igsoon ko universalism view kini. Universalism ng mga doktrina ang atong ipaambit kaninyo. Kaya nga ang buti pa sa ani nga doktrina nga universalism kay di da man daghan tanan na ay mga universalism nga sikat nailhan sa mga pastor nga hasta man ang demonyo maluwas, pero lahi ni unique kini nga akong pagtulunan nga gitawag na akong Jesus Dual Nature tungod kay ang tanan tao lamang ang maluwas. Ang dili maluwas ang yawaw ganiyang mga alalay nga mga fallen angels, mga demonyo. O siyempre ang dautan nga binuhatan ni Satanas nga gihatag kanato kang Adan nga mao na nga ang sala o ang binuhatan nga sala o mao kita igsuon ko namatay. Bisan na ginawa igsuon kita, namatay kita tungod kay ang sala, aniya sa ato ang may kamatayon nga lawas. So igsuon ko, ang atong pag-iskutan karon buntaga, bahin igsuon ko, kay universalist man ka ako, okay, nga dirita mo basa sa kaning Mateo 25:1-13 nga kung basaw ni mo maglisod man ka Brad Lando ana nga paborito man namo na nga dili maluwas ang uban ana ang pitpor naman nga Kristohanon maoy maluwas ana unya universalist ka. Okay, ato ning may mayon ani unya kining atong komentaryohan kining ako ang giingon nga na sa Mateo nga sambingay. So ako, sa di pa ko mo ato di ay ako ibalo ninyo nga walay iglesia kini nga nagpaluyo ani wala ako magpromote og iglesia kay universalism kita igsuon ko buti pa sabot ang mga iglesia di ganahan ani ang mga grupo sa mga kalain-lain nga mga grupo dili gyud naganahan ani kay dili sila kakwarta ani kay universalism god. Pero igsuon ko nganong muwali man ko mao ni nga itong pag-iskutan igsuon ko. So, kini igsuon ko, timani universalism view kini. Dili na lang kayo kung mag-iskot diri, kay naibalo naman mo, magbalik-balik yun ako, nga ang tanang tao, human na ang kaluwasan. Sa kamatayon ni Kristo dito sa krus, ang tanang tao yun luwas po. Nga kong gingon. Kaya nagipadaguan. Sa ato pang tanang tao, klaro na mabanaw po. Okay? Gitawag si Kristo kay duha ka kinayahan niya, sanugman siya kay nagpakatao siya kay ang tanang tao pag luwason pinaagi sa kamatayon o dili ang tanang tao nga iyang ipakamatyan mga anak sa Dios o dili na pud sa aron ka mamahimong anak sa Dios hatagan ka sa espiritu ni Kristo sa iyang pagkaanak sa Dios. Okay, dual nature. Okay ni igsuon ko kanang may kondisyon pagsulod sa gingharian sa Dios. Ang kani walay kondisyon. Okay So ang kadaghanan ng mga Kristohanon ang ilang pagsabot lang nga mga teksto nga ilang nasabtan ang diri raman. Okay, nga naay kondisyon ang dili mo tuo dili ana wala laglag yun na. Okay. Dili na mao igsuon ko. So ako i-prove karon. Balik dayon ta diri igsuon ko sa akong ipaambit ninyo nga giingon ko na ang Mateo 25 ngadto sa 1:13. Okay, ato na yung ato igsuon ko. Giuluhan man ni sa diri nga Good News Bible nako. Ang sambingay may tungod sa 10 kadalaga. Pero sa King James ani ang sambingay may tungod sa 10 ka 10 virgins o 10 ka mga kanang mga virgin yun wala pa mahilabtig yun sa
sa ila wala pa mahilabti. Okay. So halang ato dayon kita igsuon ko sa bersikulo 1 gato ning komentaryohan igsuon ko kung unsa kini. Okay. Bersikulo 1 nagingon, niadtong unyang adlaw ang niadtong paghari niadtong unyang adlaw ang paghari sa Dios na may sama niini. Tato pang paghari sa Dios. Siyempre, kung maghari ang Diyos na pagharian. Okay ha? O, kung maghari ang Diyos na pagharian. O, ang pangutana, kinsa maghari ang kauban sa Diyos? O, kay si Kristo ang hari sa mga hari, kay hari si Kristo, di ba? O, hari sa mga hari. Kinsa man kauban ni Kristo nga maghari? Kaya ang pagsulod sa kingdom, dynasty kingdom na, ang matinud-anon ra ngadto sa paghari, maimuhari. Na karon sa may pagharian. Ay siyempre, ang kini, diunhan na mo na ako, ang kini nga mga tao, tanang tao na, igsuon ko, nga naluwas na sa kamatayon, kaya ang tanang tao banawon, kaya runok man. Okay. O, ang katong mga unfitful, nga mga wala maka ningnoib, o kang Kristo, maoro sa ang pag-hukman, pag-dumalahon. Iba, timan ang hukom, igsuon ko, dili na sama sa inyong ginuna, nga ang hukom sa Biblia pag dumala na o paghaharian ka sa tupad dumala na dili ka luwas kay ngano kung sa mindset sa mga Hudyo nga kung paghaharian ka dili ka luwas pero kung maghari ka ay ikaw luwas ka. Okay, dili ta mo o concentrate na aron dita malangan basta kay akong giunan mo ikaw man ato na pud ni komentaryuhan. Okay, may sama niini kuno adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga og nang lakaw aron pagsugat sa pamanhonon. Okay. Danghang ang 5 kanila og maalamon ang laing 5. Ang uti pa sa butani sa duha ka klase. Kay napulo man ang 5 danghang. Oh, kung sa English sa Virgin ni ang kan. Kini nagwalagway ini igsuon ko sa mga magtutuo ni siya, igsuon ko ha. Kini nga sambingan, katuran ni sa mga magtutuo, dili ni sa tanang tao. Sa mga magtutuo, nga giulagway nga napulo. Okay, napulo ka mga virgin, nga mga Christian. Pero kini sambingay ra niya, dili kay napulo ra. Daghan na. Mao lagi na nga ato gi-interpret kini igsuon ko, kay kini parabol ni. Dili kini ano nga pagkasulti. Mao ka na nga ang mga Kristuhanon, mga pastor, dili ka sabot kaayo ani. Kay ang ila mga literalist man. O dili man nila interpret ron og maayo. Okay. So kini interpret nato ngadto sa yanong mga pulong. Lumduman ko sa akong programa nga ang yanong mga pulong. Kaya ang lisod atong himuon gayano. Okay. Sa pa duha ka klase ni. Okay. Gihulagway nga 5. Ang danghag og ang napulo ang mga wise. So wise. Timani ang wise gani ha. Wise gani ay dili ka danghag. Okay ha? Okay. Maalamon ang buti pa sabot niya. Ngayon nga 5. Ang danghag nagpataka ra og kuan. At timani ha kamo nga mga igsuon nga ko ang mga magtotoo. Timani ni ha. Iktrisi. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ano wag ikumpara na. Naay mga suga ang kani silang tanan. Ang 5 kadanghag nga mga wise naay mga sudlanan nga naay reserba. Nga sa ilang lamparilya o lamparilya ni. O ang 5 pod ka mga danghag ay wala lang na sulod pero wala magdala og reserba. Kay kini samtang kini sila nagpaabot ni ang istorya nagpaabot sa pagbalik ni Kristo aron sa paghukom. Okay. So mo ti pasabot ni aning lana igsuon ko timan ni kung ato i-interpret kini kung unsa ni ang lana igsuon ko mao kini ang siyempre pagpasiga. Sa mga Kristohano nagsimbolo kini nga Holy Spirit igsuon ko. Kay gipon niya kita igsuon ko sa Espiritu Santo sa pagtuo nato na bautismo ang kitang tanan sa Espiritu, sa usa ka lawas. O mao na conditional kay ngano na ipabuhat ka nato. O sa to pa kung ipabuhat nato ana
nga aron kita magbalig-on nga dili kita mo atras, dili ta mamahimong danghag, igsuon ko kinahanglan nga mo simba ka mo buhat kag maayo apan dili na perpekto igsuon ko. Kay nga no, kung magpatuyang ka na mapareha ka kang ang lana nimo mawala ha? Ang lana Holy Spirit nagsimbolo na gisimbolan og Holy Spirit mao na kung mabasa nimo sa Salmo 51:11 nga si Haring David nga nakasalan ningon siya nga Ginoo ayaw pagwad ang imong bala ang espiritu dinhi kanako. Okay ha, ayaw pag-usatod pa ang Espiritu Santo laban bawi na ha. Oh, kung magpatuyang ka ay na mawala ang Holy Spirit. Na, mao gyapon na sa Episo nagingon ayaw pasubang ang Holy Spirit. Sa ato pa kinahanglan ka igsuon ko nga permanente nga nagsiga ang imong suga, di ba nagingon po sa Biblia nga nagingon nga kamo ang suga sa kalibutan, o kita igsuon ko. O kinahanglan ipakita nato ang atong mga buhat. Okay, kay kung daotan ang imong buhat, ana, wala na. Questionable ang imong pagtuo. Okay? Mahimo kitang kadiri sa danghang. Okay. Padayon ta. 5 na. Versikulo 5. Ang pamanunon na nalangan sa pag-abot, busa nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Okay, para sa karon sa ito, nagpaabot ang uban, nakatulog na lang nagduka. Okay. Pagka versikulo 6, ano yung pamananon na si Jesu Cristo niya, na bubalik. Okay, si Jesu Cristo niya nga bubalik. Tungang gabi, nakadto, sa diyang milanog ang usa ka singgit. Okay. Aniya na ang panahon. Aniya na ang pamanunon. Dali ka mo. Og sugata siya. Kini ato sa isgutan kini. Kini nga bersikulo igsuon ko. Kining pagsugat. Kining 10 virgins. Kining napulo ka ulay nga mga dalaga. Kining paborito kini sa mga kanang rapture, kanang secret rapture, kanang secret rapture. O kini, ilan yung iba siya na ang matinudano na ang katungara ang mga luwas. O ang katunga, dili maluwas. Okay, sakto ka sila. Okay, kung dili ka universalist, maglisod ka ana, o hubad ana. Kaya nga no, nga kini ang ilang giingon sa pag-abot ana, invisible resurrection na sila na. Ang mga tao kanang mga ingon rapture, parehagod ana nga na sila gihulagway nga nag-drive ko ng kotse unya kalitra nga nawalang kuan sinina tanan na diya nawalang tao o nagsimba sila ang kanturang nangabilin ang mga sinina o pantalon dito kay invisible resurrection kay mao kuno ni ang ilang gigamit nga teksto kunya ang mga dili mga magtotoo kaning mga gitawag po niya lang ang mga danghag na dili makasugat mao na sa mga teksto di iPod ang ilang gisuportaran nga aron moingon sinigtingog sa trumpeta kayo singgit dito kanang pagingon aniya na kanang announcement na okay ato nato igsuon ko sa 1 Tesalonica chapter 4 verses 15 dayon kita ato dayon ini komentaryohan. Okay, diri nata sa 15 diretso nagingon ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini dili kita tanan nga mao kini kita nga buhay pa kan inigbalik sa Ginoo. Dili kita mag-unangat nyatong nangamatay na. Ngano? Unya mabati nato ang singgit sa pagmando ang tana ang tingog sa ikang arkanghel. Ingon man ang lanog sa trumpeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao na yang pamanon. Mukunsad gikan sa langit. Okay. Unya sa 16 nagingon unya sa 17 na. Okay. Unya, kita nga mga buhi para niadtong adlaw bayawon uban
uban kanila dito sa panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. O sa to pabuti pasabot, sila lang marapture. Pero invisible na sayop kamo mga igsuon ko nga mga labi na mga born again. O nasayop kamo ng rapture. Ay ang labing tinuodan ni kuan ni bodily resurrection na usara ang resurrection ang boy no na spiritual resurrection. Pero igsuon ko wala mo kasabutan na pero kini nga mga teksto ani bodily resurrection yun siya. O ginigtingog ko na isinggit sa trumpeta. Kung adto nimo ni sa 1 Korinto 15, dinalang nato adto na ni aron dili ta malangan, kamo na magtimaan 15, 50 ngadto bersikulo 50 ngadto sa 28 na ay pagtingog sa trumpeta og diay ng tanang tao pag banhaon o tanang tao pag banhaon. O gatong dito na ayaw pag-ingon nga kamuray gibanawa na maura na sila. O dili magka-contradicta igsuon ko ang sinulat ni Pablo bodily resurrection og makita gayud kini. Dili sama sa inyong giingon nga invisible resurrection inig tingog sa trumpeta inig abot sa Ginoo. O kay mao daw ang musugat og dalhon nga to sa taas. Wala igsuon ko diri ang pagmando sa Ginoo di na kaingon mo balik dito. Astilan igsuon ko. Ang paghari sa Dios at ang paghari sa Dios dito sa langit niya dinhi mao bitaw magampo ang gitudlo ni Kristo nga magani ang imong paghari sama dito iyan ang imong gingarian nga hinato ang paghari sa Dios mo ani anaya sa kalibutan ng paghari o paghari ani Kristo uban pod sa mga kaning lima ka dili danghag nga mga ulay nga mga dalaga. Okay. Sa city nagingon na kay sugato naman, kay ning tingog na, pagkabanhaw na. Okay. Nagmata ang tanang dalaga o giandam nila ang ilang suga. Ay syempre nagmata kay dako gud ang singgit sa trumpeta. Unya ang mga dangag miingon sa mga maalamon, hatagi kami jutay sa inyong lana. Kaya hapit na mapalong ang mga suga. Wala man magreserba. Mao lagi na kinahanglan ikaw nga igsuon ko. Aron ka mulahotay pag-abot sa Ginoo, di ba maygon mulahotay, kinahanglan permanente ka konektado ang imong lana, permanente na ang imong lampara. Kay di ka mahutda pagpasiga na ay na, wala na. Dawat ka kay Kristo mo. Kanang ingong mo rapture ka. Ay siyempre mo sugat ra na igsuon ko kang Kristo ang kadturan mga kaning lima ka dili dagal pero dili mingon mo atog layo mo ani diretso igurang yung misugat dili kay mo balik dito sa langit niya anagani si Kristo ni ngani o mo balik pag langit mura logical na wala yung logic dihan napita okay. Karon nagingon hatagi kami jutay katong mga danghag kinahugta naman hatagi kami jutay sa inyong lana kaya hapit na mapalong ang among suga. Apan ang mga maalamon kini mga alamon ang mga wise mga Kristiyano ni nga faithful sa Ginoo. Okay. Ay may naay disiplina sa ilang pagkakristiyanon. Apan ang mga maalamon mitubag ayaw dili na paigaw ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan o pagpalit kamo inyo. Okay. Busa ang mga danghag ng mga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala pa dito sila miabot ang pamananon. Samtang nga namalit pa dito sa gawas, ningabot na gyud ang pamananon. Nakasugat na ang lima ka dalaga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbera sa kasal o kisera ang pultahan. Timman niya basta na kumbera sa kasal ang dito na dynastic kingdom na ang tanan na mga pinili sa Diyos gikan dito sa ilang Enoch ng Elias Noah Abraham ang tanan igsuon ko nga Old Testament nga mga balaan o ang New Testament ka balaan nga nangamatay na uban kini kita karon suon ko inigabot sa Ginoo adto kita sa kuan lamisa sa kananan buti pasabot na kung karon sa gobyerno
ay mga cabinet members kita igsuon ko kay mahari parigod ta. O siyempre ato ka tubangan ang nasa punuan si Kristo o kita na adihatanan. Okay, kaya mo pagharian nato na karon. Usay na itabo. Okay, gisirada ng pultal. Timan ni kinigisulat kinigsuon ko ha sa panahon nga mga hari-hari anon. O ang makasunod lang dito na anay murag sa Malacanang lang na ay murag Malacanang nila dito gyud anang kuana di ka kasulod dito atangan yung ka para karon pero dito tanawa unya miabot ang ubang mga dalaga og misampit sila sir pasudla kami okay gisaan man sir pasudla kami tana bersikulo 12 apan ang pamanhanon mitubag wala ko makaila kaninyo. Igsoon ko, gilimod ka, igsoon ko, tungod wala ko kailan ninyo. Sa ito pa, ang mga hunahuna aning mga dili universalist, nga kung dili makasunod og gingharian, wala ka, adto ka sa kangit-ngit, tinood, na ka sa kangit-ngit. Igsoon ko, kaya nga no maghilak ka, dili kay ingon nga, kayang mga tao nga mga balana sa kahayag. So, maghilak ka igsuon ko. Bisan usaon nimo wala makaila sa agil kay ngano wala makaila ang Ginoo kanimo pag-abot. Kay ngano kay nagsulti si Kristo dili sa Mateo. Okay, Mateo ta. Dili ta sa lain nato nga dili ta sa Mateo 10. Naay gisulti ni Kristo sa mga tinun-an sa mga tinun-an niya. Kana mga magtotoo. Okay, nagingon siya. 10:33 man tingali ni. Sa 32:33, okay. Ang muangkon natubangan sa mga tao nga siya ako ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan. Di dito sa langit kini gisimbolohan man ang langit igsuon ko ang gingharian. Pagkabot ni Kristo sa gingharian yun na siya kanang akong gingon nasiradan ang katong mga tao. Apan ang dili mo angkon nga siya to at ako dili kang kibuloy kang Kristo niya ako dili ko usab ang kunon dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan dito sa langit. Dili ka mao na gidinay takaron kung ikaw mo mga kibuloy si Kristo ang mubalik, unya amahan man kana, unya na may diri amahan. Wala kasabot nga distinct na lahi ang amahan, lahi ang anak. Dili kay ingon nga ikaw na Hinuon ang anak. Pastilan ikaw kay buloy, mao na nga dagan ang nailad. Mao kamo mga Pentecostal diha, mga tambagi na si Kibuloy, aboy no. Kay kamo man ang nagpasiug na anak, kay membro man sa United Pentecostal Church nga inyong pagtuo nga modalism ang Ginoo tulo ka manifestation sa usa ka Dios siya gyapon ang amahan, si Kristo ang amahan, si Kristo ang anak, si Kristo usab ang Espiritu Santo mao na nga sayop mao ni. Igsuon ko ang usa nga magpamatuod nga sayop ang inyong pagtuo sa pagkawanis. So igsuon ko padayon ta sa 13 nagingon o gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw ug sa takna. Warning igsuon ko mao sa ikaw nga Kristohanong karon igsuon ko bahala ka sa nga grupo nga sikta sa relihiyon kay magtotoo ka basta kay bituo ka sa ebanghelyo nga si Kristo namatay og si Kristo gilubong og nabanhaw sa ikatulog adlaw og mobalik siya karon sa paghukom sa mga buhig minatay. Mao na ang nasa credo sa atong mga kaigsuonan nga Katoliko og uyon ako nga mao na eksakto. So karon igsuon ko napamatudan na ako igsuon ko nga duha ka klase pohon naluwas. Okay ang kadtong mga Kristohanon ang gisimboluhan ani nga 5 ka ulay nga virgin nga faithful kang Kristo sa pagbalik mao ray nakasulod sa gingharian kay ngano aron maghari ubos sa kaning mga tao nga gipangapat yan tanan tao o kini nga mga danghag maapil diri igsuon ko o pagharian nato nga mga anak sa Dios kining mga
tanan tao. Sa tapadual nature, ang pohon nga mayroon duha ka klase, ang mga magtotoo sans of God o ang dili magtotoo sans of men. So igsuon ko mao na nga akong gipaabot kaninyo nining buntaga kining akong universalism view. Kung nahimuot ka nining akong paambit kaninyo, na please like lang o share and subscribe niining atong bagong vlog. So karon daghang salamat sa inyo mga igsoon sa inyo ang pagkalangan sa pagpambit nako niini, kalangan sa may oras o hantod og mapuhon kini si Brad Lando Legaspi magaingon nga God bless you all.